Mga higala, mayong adlaw, salamat sa Dios nga niya sa mi, manuktok mi sa inyohang mga kasing-kasing o sa inyohang mga dalunggan nga unta ini nga adlaw nagaan natong pagtagad ang mga kamatuoran diri sa pulong sa Dios. O kini nausab si Pastor Mark SACEDON sa Emmanuel Bible Baptist Church, among church na diri sa 3rd Street, Seabreeze Homes, Mactan, Lapulapu City. O salamat mi sa Ginoong kining the 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry nga nagkaabot sa mga tao nga kadungog ani nga mga kamatuoran, no? Salamat sa Ginoo nga gitagaan mi higayon nga makasulod mi, no, sa inyohang nga kinabuhi aron mi maka-share nimo sa mga kamatuoran diri sa Biblia. Kay importante gala nga kaning kamatuoran, no. Una nga ining adlaw ang hisgutan nato kaning sulti ni Ginoong Jesus diri sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 36. Nagingon ang pulong sa Dios kay unsa ang maginansya sa usa ka tawo kung siya makaangkon sa tibuok kalibutan ug mawala ang iyang kaugalingon nga kalag. So igala diri makita nato diri nga dili ba importante sa Dios ug unsay atong ginansya aning kalibutan na. Kaya always remember nga kining tanan biyaan na gid ni nato, no? Biyaan na gid ni nato kining mga butang nga maangkon nato aning kalibutanan, naning kamot ta pag-ayo nga maadunahan ta, naning kamot ta nga makabalay tag pindot, naning kamot ta nga kanang madaghan og pundo ang atong kwarta. But sadly biyaan na gid ni nato tanan, no? Siguro ibili na to sa itong mga anak, no? Atong ikabili nila, malipay sila nga naatay na bili nila. But always remember nga ang bahandi aning kalibutan na mahurot yun, no? Mahurot yun. Kay kung ang atong gibinlan magtapol, ibaligya na, wala sa, no? Mapunta na sa lain, no? Kay atong gibinlan dili pod magpakabana sa atong kahago, no? Nabi tayo sa kapamilya nga ilahang ginikanan, bahandianon kayo, daghan kayo og yuta na ay negosyo, pero pagka matay silang ginikanan, ipamaligya ra pod ang mga kaptangan ug ang mga anak na nagkatibulaan, na nagkaaway, no? Na may uban ni asenso, na may uban gigamit nila. But sadly, ang mga butangan ng kalibutan na mulabay ra gyud, no? Ang uban nawa sa sunog, ang uban nawa sa pangtulis, no? So ang bahandi aning kalibutan na wala gyud kasiguruan. Muna nga ningon si Jesus Christ, kay unsa man ang maginansya sa usa ka tawo kung siya makaangkon sa tibuok kalibutan o mawala ang iyang kaugalingon nga kalag. So igala importante sa Dios ang atong kalag. Kay mo na iyang ipakamantihan dito sa cross, no? Nga ang atong kalag maluwas. Nga usa na ning adlaw inigbiya nato sa atong lawas kay kaning kalag ikaw ni nga naminaw karon nagsulob lang ta og unod. No mo na nga ining kamatay sa tao, mabiya iyahang kalag, diha niya, mugahi iyahang lawas, dugay, dili na niya matiman, dugay madugta. Kaya ningon ang Bible, sa abog tagikan, sa abog tapauli. No? Muna nga, importante kayo sa Dios igala nga gusto sa Dios nga dili mawala ang atong kaugalingon nga kalag. Because karon man ko panahon na ang tao, busy kayo sa pagpangita o bahandi aming kalibutan. Busy kayo panginabuhi, busy kayo aron mo sinsuta. But one thing, atong gikalimtan ang atong kalag. No? Gikalimtan nato ang atong Dios, gikalimtan nato pagtagad kini usa ka importante nga butang ang atong kalag. No? Ang atong kalag importante kini gala mo na nga ningon si Jesus Christ, unsa man nga mabahandianon ka pero mawala ang imuhang kalag, no? Mawala imuhang kalag.
Kay numdum ta sa Lucas Kapitulo 12, nga na usa ka tawo nga nabahandianon siya, ingon siya, wala ko'y kabtangan kabutang. Unsa may kong buhaton, gubon ko ning daan, maghimo kong dakong kamalig. Aron dito pa, ibutang akong daghan nga mga abot. Nadato siya. Giingnan niya ang kalag-kalag, maglipay ka, magsadya ka, sa daghang katuigan na anay nataganan nimo. But, nitirog ang Diyos, giingnan niya ang tao nato, oy buang. Karong adlaw, uhaon ta ka kinsa na may makapanag-iya. Yun ang tigala. Atong timan-an pag-ayo nga ang pag-anto natong langit dili nato kabayran o kwarta. Usay magud mauna-una ta daghan lang kong kwarta, magyatagon lang ko, maayo lang kong tao, buutan lang ko, malangit lang ko. Igala dili man ang pagkabuutan, ang pagbinaayo nato ang dalan sa langit. Kaya ang Bible naghisgot din nga ang dalan sa langit walay lain si Jesus Christ. Kay gani si Ginoong Jesus mismo nagsulti niya nga pulong sa Juan 14 versikulo 6, si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ako mao ang dalan ng kamatuoran ug ang kinabuhi, walay tawo nga nagaadto sa amahan apan pinaagi kanako. So ang tawo kay kalag malangit, ang imong kalag malangit, kung ikaw moduol ni Ginoong Jesus, iluhon nimo siya nga imo siyang manluluwas, because the Bible says siya lang ang dalan sa langit. Kung ito siya, walay laing daan, walay laing kamaturan, walay laing kinabuhi. No? Kaya kung may laing makahatag na ito, kinabuhin dayon si Jesus Christ ra. No? Gani, ningon diri sa pulong sa Dios sa Juan Kapitulo 3:36, siya nga nagatuo sa anak, adunay kinabuhing walay katapusan. No, nga kumutuo ka ni Jesus kay sa ningon ng Bible, adunay kinabuhing walay katapusan. Usay magud una-una ta mapalit nato ang langit. Usay una-una ta magdala ko kwarta, mabahandianon ko akong mga parente, pampuhan ko kanunay aron ko malangit. Igalit dili. Digid nato mapalit ang langit. No? Kay inig kamatay nato, nagingon ang Bible, hukom na diretso gani sa Hebrehanon 9. Hebrehanon 9:27. Hebrehanon 9:27. Nag-ingon ang pulong sa Dios. 27. O maingon nga kini di katakda nga ngadto sa mga tao nga sa makausa mamatay apan humani ni ang paghukom. No, as it is appointed unto men once to die, and after this the judgment. So, duha raman ka lugar ang naa diri sa Biblia nga atong makita nga atong pag-atuan, langit ug impierno. Subo palandungon kita tanan impiernohonon ta tungod sa sala. Okay, ningon ang Bible sa Romans 6:23, for the wages of sin is death. No, ang suhol sa sala kamatayon. Muna nga kanang ikaw ug ako subo palandungon impiernohonon tatanan, napagsalamat sa Dios nga si Ginoong Jesus mibayad sa atong mga sala. Nagingon ang Bible, siya lang ug diha lang kaniya ang dalan kamatuoran ug kinabuhi. No? Diha lang ni Jesus Christ. Kay gala, sa ako lang ingon dili nato kabayran ang langit. Gani ningon diri sa 1 Timoteo Kapitulo 6 versikulo 6, tanawan ni nga kamatuoran sa Biblia. 1 Timoteo Kapitulo 6 versikulo 6, ningon diri 1 Timoteo 6:6, yun siya. Kay kita walay gidalangan ining kalibutan na, o kini siguro nga kita dili makadala o bisan unsang butang paggawas. No? So, wala gid tay mada ini kamatay nato. Ngayon ang Bible, hubutan ni anhing hubo sa tanga mo biya. Ang ato yung madala kato kon sa may gala ang atong pagtuo sa manluluwas nga nagbayad sa atong sala, mao si Ginoong Jesus. No? Muna ningon si Jesus Christ, unsa may maangko nimo
bahandianon ka, nakaangkon kag tibuok kalibutan, pero ang imuhang kalag padung sa impierno. Diba ko mga igala, nag-ingon ang Bible, nga kung mutuo lang ka, ang imong pagtuo ni Jesus Christ, kaluwasan sa imong kalag. 1 Peter chapter 1, verse number 9. Pirmirong Pedro, kapitulo 1. Klaro kayo, ang gingon ni Apostle Peter, sa 1 Peter chapter 1, and verse number 9, nga naganawa sa sangputanan sa inyong pagtuo, bisan ang kaluwasan sa inyong mga kalag. So inawag ko mga igala nga atong nasabtan nga ang mga butangan ng kalibutan na dili na siya mooy makapaniguro natong langit. Tagdo nato ang atong kalag. Himuon nga ang atong kinabuhi, ang atong kalag, before ta ubiyaan ng kalibutan na aduna nay kasiguruan. Kay ningon man ang Bible, bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili malaglag, no? Apan adunay kinabuhing walay katapusan. Kinsa man day mo tuo, kinsa may musalig katong patay, no, ikaw nga buhi pa. Mga tanan ka pastor, kanu sa man ko mangandam sa eternidad? The Bible says karon, no? Sa 2 Corinthians chapter 6 and verse number 2, ang gusto gyud sa Dios karon ka mangandam. Okay, siya nagaingon, ako nakadungog kanimo diha sa panahon nga gikahinampan o sa adlaw sa kaluwasan ako nagtabang kanimo. Karon siya tanawa karon mao na ang panahon nga gikahinampan, tanawa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Higala sa diha nga makadungog ka, mo nang tuyog tumong namo aning the 15-minute Bible truth sa mubo lang nga higayon, matag adlaw amo kang pasabton nga importante nga mangandam ta sa atong eternidad. Because ingon si Jesus Christ, magunsa man dato kay ka pero impierno ka. Magunsa man bahandianon kay ka pero imuhang kalag malaglag. Manini, ni kamatay na to, hukom na raman diretso. No? Kinumdum mo atong taong datog si Lazaro, nga sa diha nga si Lazaro namatay, gikuha siya, no? Dito siya sa langit, din ang taong dato, asa diretso, impierno. Nihangyo pagaling sa ginot, subuha si Lazaro, patuslog sa iyahang kamot. Kaya ako sa grabing kainit. Kung sa may gingon ni Abraham, dili na may pwede. Naidakong nag-ali na to. No? So once na lang ka sa impierno, unsa pa mga butanga mga maka palangit nimo, wala ka because judgment na siya. Unay gala mintras buhi pa ka, mintras makapaminaw pa ka, makadungog pa ka, patalayng hogi ang pulong sa Dios. Susiha ang kaluwasan sa tungkalan, tagayang panahon. No? Before ka matuo, pamutanay mo ko galing ng bida din, no? Inig kamatay na ko, asa rin ko paingon, salamat na lang na may mga kamaturan sa Biblia. Pwede din kang makapaniguro. Muna, ningon si Apostol Pablo, katapusan versikulo, ningon si Apostol Pablo sa Pilipos, kapitulo 1, versikulo 21, ningon siya, kay alam ka na ko ang pagkinabuhi mo si Kristo o ang pagkamatay mo ay pagkadaog, mo'y pagdaog. Nganong nahimo naman niyang kadaugan, kay naan niya si Ginoong Jesus. Naangkon niya si Kristo nga iyang manluluwas. No? Nahimong si Kristo mao'y iyang dalan sa langit. Kay gani, kung imo ning basahon tanan nga mga suwat ni Apostol Pablo, wa gyud siya giangkon nga siya maayo nga tao. Gani, ningon siya dito ni Timoteo, ako ang hilabihan ka makasasala. Pansalamat sa Dios. Nga gipakamatyan ta niya dito sa krus, gibayaran ng atong mga sala. Kung ikaw makapaniguro, no? Dili sayop nga bahandianon ta, but ang sayop nga bahandianon ka, way siguro imong kalag mo atong langit. Igala paniguro gyud, dawata si Kristo nga imong maluluwas, aron nga ang imong kalag makiguban sa Dios hangtod sa kahangturan. Kini si Pastor Mark sa SACEDON, kami magaingon kaninyo mayong adlaw. Daghang salamat, ang Diyos magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Diyos mahitungod sa kaluwasan,
Pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.